Update na punta sa atong lakaw karon. Adlaw Martes. Og diyan na punta diri sa lungsod sa Amlan para sa matag Martes nato nga street preaching. Pagwalit as pulong sa Dios diri sa lungsod sa Amlan. Okay? So nanito mga kauban diri mga pastor. Nag-prepare pa may sa stand o sa speaker. Oh, atong kaubang nga pastor nasa atong luyo. Ang atong coordinator sa atong street preaching, Pastor Gabriel. Oh, siya ni atong coordinator. Ug sa dili madugay, magawalay na taron sa pulong diri. Salamat kay Ginoo sa mayo na usab nga panahon. Gitugutan niya na magawalay na kita sa pulong sa Dios. Padayon kita sa pagwalis pulong sa Dios. Oh, atong spread ang kamayo sa Dios, atong ipalapdag, atong iwali ang mayong balita, may tungod sa atong buhi nga Dios. Oh, mani oh. Naka-ready na ang atuang speaker. Salamat. God bless. Ang Ginoo pasidunggan.